Kini kay sakit ni agay mo lagi. May na lang na. Samot mo sa katambok. Aday sa kwan pa. Aday mga sakit sa manok karon. Ang amaling pangatay ang uban. Aday ang manok may ang kulapin. Puta yung dapat nato yung kulungan. Madaon sa tuwa na pit ba kay atwa mo natunga mo doon. Ako gidali tong kwan sa kapiso. Dito na pit sa tabok sa pa. Nahugbong mo daw mga dagko mga anak. Mga hatak ra na basta nay ko an. Ano yung Atay. nag-immunize nga ka ng kwan ba? Nag-immunize nga may pangtari bitaw mo man kasagaran. Pero sa una pa man ang panahon ng atay sa manok. Wala pa man na kay nauso ng mga gi-immunize nga manok. Sa una pa dyan ang panahon. Nga mga hagbong ra sa kuan bakutuganan. Hangin guro na sila. Kasama sa patambok. Tambok na kayo siya. Ha? Tambok na kayong babae. Ha? Wala mo nakita ana. Kita pa man eh. Yun na, kami wala na kong kita anak niya. Tambok naman kayo. Ano ang taon? Hindi ang problema. Ano lang? Magwanta na ang sakit eh. Kagaya sa una. Lang. Okay, mga Kaya na no. Dahil lang, pareha din ko na, ay, yung ginawa ko sakit. Ay, Adi ni ma-viral ron. Ato nakita lang sa di mga gipang. Langit dia ang ikuan eh. ay, ang sakit na. Agay. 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 Ah. Sakit ko ito. Wala mo na exercise. Wala na no, pila na ka years. Kuan. Sila na baka years. Wala kalimtan na lagi. Dugay-dugay ang food oil. Aman na mo. Na.